Hi guys kuno. Hi guys, good morning. Hi guys. Nanay. Tatay. Kumusta tatay? Tatay? What? Work? Work kuno, work. Sumay naman kuno. Sumay na. Kusog na dyan mo sumay. So update sa atang ilong mga gahi. Pagyapon na. Sakit pagyapon dari. Ikakuan karon. 48 hours pa man siguro. Mabagyapon sa sakit gyapon. Jagang dari, murag na budget. Budget pero normal ra kuno ni within a week yung hubag dyan yung mga pajak dani. Uy, Dalton, ina, hi guys. Dali Dalton. Dali Ton. Hi guys. Ano natog man. Oh, majung bantag din jud diha nagsing na pag among silingan. Mga jud gilahang kuan kana na sound system kay grabe kasuga abot pan dari ladyo ra pud silingan dari. Bukas ra dapat ang video kay. Nanong gikapan na nimong invitation ni nanay? Ha? Kisa na naman ang kapan? Good morning guys! Day 3 karon sa atong pangilong. Hubag pagyapo gamay pero bubintahan na pwede na ni isuroy. Pero di naman pwede pa init-initan pa kay mga 1 to 2 weeks daw ni sa ipalado sa init kay arong di ma-flat na din. Aro bitaw dugay si Ja kay maintan ko no murag ma-absorb si Jajed ug maaga pagkatong nay tung gibutan bitaw kay ma-absorb ra matos lawas. Say good morning dali. Good morning. Naman. Namitpit ni taon karon pag mata ni Ja matugay kay matug pa man ta ni. Sus ning mata ni Ja hiwid-hiwid. Pero binta ka elasay si Ja na mata ron. Sus kay arang basaa magijahan sa nina og gidang pajama ning awas man di ag ihi. Na? Na hi! Hi guys! Oh guys, kadang ilong guys, lus nga gyapon nig dari kay wa man ni operay. Gibutangan rang nose bridge dari gamay kay laom ba jang dari. Ang mata lao mo jawa ng laom pug ang dari og why nose bridge urag laom tanan pero nabubinta jud pud kay nanay gamay das naagi wa jud tiglom ra nga na. So man gibutangan ni Miss Misael og ganahan mo safe ra mo pud ni si Ja nga procedure. Naaray likad dyan nga mga ugat-ugat daan ni. Delikadong natusukan. Kung inul, okay raman. Ang recovery ra, marag kapoy lang. Kaya di ka kaadyo pa kuhan sa imong ilong, makapaghingog mo. Yan na kay medyo na pa may soreness. Pero karon na igo gamay na laman. Dari dapit. Kaya may, okay raman. Pero lami gudon ta dyan. O gusto dyan ka magpataas. Lami dyan tong rhinoplasty. Kaya grabing lami adyo to result kay gamajan mo itong imong ilong ana ano to murag mo ingana ba paginay pero kinahanglan lagi pagkratog mga 1 to 200,000 inja mga 1 month pagkarato pahuway kay delikado man tong imong ilik kay upiraman gud to may nakog breakfast guys yan ay uli na gamang tatay yan na gamang tatay. Hoy, uli na gamang tatay. Good morning, tatay. Good morning sa tatay ni mo. Good morning, tatay. Tatay. Good morning, tatay. Bye-bye. If you rush, you can look. You will find me. Ingat. Mamahaw taninjo mga guys. Dayang pamahaw rice. Siyempre, buwa ni rice na to. Dayang sinabaw nga pork. Si Tintin nagluto na nila. Miss Tintin mo luto. Bilib ko. Kay lami mo luto si Tintin. Tenon sa sekreto sa mong mga luto. Tingara mga lami. Mas Tintin ka dun. O, ay. Lami lagi tin. Siya may gibutang dali tin. Grabe mga lami Mamahaw na dali. Naada ni mais. Ilaw mga gibutang. Kay da may sobra lagi mais ang gipasagol sa kaning kudus-kudus na lagi kay sa kasibanan jud mais dari natanggong pero nalas na laman dyan ni naluto na gajud siya.
So, mo na update sa tag-imong kudos-kudos na gamay. Ang kanigdani, di na ni mo kudos ni Dani. Kaya mo dyan ang ilong nga bakad. Dari ramay gi-repair, gibatangan ramay gamay nga bridge dari. Kaya grabe mo dyan putong, nga na alam ka adyo dyan. Samot pas kalawam, kaya tungod sang mata. So, nga na. Pero, sakit-sakit pa man. So, basig na pa, ikakudos Dani. Kudos pa siguro ni kay. Or sakit-sakit pa man. O, pa dyan total. Ika 3 day pa man karon. Lagi, ika 3rd day. So, mabaho ka ninyo. Alam, may accident. Oy, namis Tintin maluto. Pwede na si Tintin magminjo. Ten, minjo natin. Ato di atin. O, ganing ato ang kuan. Suka kay sa ilong aghang. Dato puti ra gigamit kay ag suka ang tiba di pa kadyo aslon. Bawo gid sa mga Pilipino nga di ba jud magsilbi og wa tay sawsawan. Pero ang uban, wa na pud siguro nagsawsaw kay di mo gud maadyo kuno natay sawsawan kuno labi na kuno mga tuyo, mga kalamansi makadaot kuno. Matod ra pud sa kuan. Mas maadyo jud kuno og kanang di na lang kuno magsawsaw. Labi na kuno imong sawsawan tuyo, mga parat ka ba? Kay ag sudyom lagi taas pero suka ra man jud nun pure di naman nga asinan. Ay, Dalton, yan naman na. Let's eat, mga gahe. Sarap naman yung sabaw. Tindali natin. Yeah, corn. Kalamis corn. Alas City, kape na. Kapit na masutso. Kan saan di mapasko? Hi! Yan naman, kagawas na. Pagani, isa po kaga-excited po gawas. Daya mang kinilaw guys nga mangsim. Sino yung bangsi? Arang humutang limon si ito. Labi, mo na yung sadag panood to. Sadan pinobre. O, dapat inin-inan nga mangsi. Nga na kapin. Ardaghan ako gustong buhaton guys, pero pending sa sunod adlaw na. Kaya rang inita sa gawas. Pero nagpasalamat ko kaning uwan ug magamay na humid-humid ag zuta. Anza dagko na ra ba jud tong among taong ubay pero uban mo pa pag tuhoy nga naa pa tong ibaging sa mo koy bag ko ano laman idahuning. Daon sa saging ay mayang pustan dagto. Kay madyo na laman to kuan tanong mo das kilid kay sayang man pud ang zuta di ha bakante inja masinday umunga di makautan. Dili ta day. Grabe kinilaw ni Undoy ka. Ako magto. Paano may kinilaw? Yung aslum. Da guys, dara jud nes. Halos aran isang semana na po ni. So kay wa man tay trabaho karon pinding gatang trabaho karon kay gang ilong sa manay paway kay arong budugay si Janga nga na madyo na makasuway putag na bread. Kay ka naiinit-init sa gawas mga bugat bitaw nga activities basig mahilis ta jud. Sayang ato ang moment. So dada gigasas undo na di amrog tala gasahan ko tuka manukan katin. Kaon. Ani alami ra ba ni? Gikan sa kuani gikan sa panoramic park si Dalto nagbubaklay na magbukod jud katin kay ngano mo nang ginaog kapag yata ko start. Ginaog man ni mo hala magantos jud kana na. So karon makagahi sa gunson nating vlog nga wa sa tay mga aktibidades kay walang mga masyadong ganap dito sa aming bahay sapagkat yung ilong ko ay pinapaayos ko muna ay hindi pinapaayos pinapagaling. So hindi na ako marunong magtagalog oy. Ito guys, bigay ito ni ng pinila. Ito guys, family house. Gihatod na isang nitira. Ilan po kong gibahinan ba? Kaya kitagaan mo kuno sila. Kaya itong last nga nag-harvest dyan nga ni. Naman itong gipalitan mo ito na. Nagkadakag ang gibayad. Diyan mo na nga nang nga. Day, wala na ibong nga na. Diyan hatag ni mo. Di mo po. Diyan kay. Nahatag mo dyan po. Diyan itong gidawat. Nalipay man si Jaka. Tungtong nga kaya man ko extra. Di ba dyan pata magnilaog o nata extra. Pero na, pay time nga wajud, awajud. Nuna. Pagka na tayo. So excited na ko guys, kaya naghanap mi buhaton sa adlaw, umado na yung ilong, halagadutin, naghanap na tayo buhaton tin. Uy, at sa'yo tinatanong na, wala napakita ni Jo. Nausukan tin? Imong giusukan? Galing matemban to, patay to. Pero karang pusdap din. Buhi na? Ang ngayon usukan, kaya nang matamak-tamakan. Di bitaw makitan. Makitan na para mo.
Katay na kay murag wiid pa pud kapakita ninyo nga wa pa jud si Jamo patay pero at least yung tubo na. Libang mo. Uy, hala na hiwaan, ararabad yung kaping. Libang sa kanay. Patasan ng hit pa man. Na nahiwaan hinuon. Uyawad sa kanu. Libang na ng hit pa. Paibaw ang tanang buhat grabe apil di po ng libang nakasamad-samad na hinuon ni. Dalton, nanilig ka diha? Asabi, nanilig ko na Dalton. Asagod! Asagod! Uy, nanilhi ka dyan ay! Uy, tara nga! Uy! Hala ka dyan mo. Tuod dyan ko guys. Nakining bata. Manundog dyan sa mga buhat-buhatan ni mo. Kita o, nanilhig na o. Kumbate ka na gulpe abog. Tara nga silig. Ano ka na? Hindi man tara nga silig. Na, hi guys, nanilhig ko. Yan. May slipper lagi. So, sa sinihigan ba sa? Punsan nagsinilhigan sa bata. Madyo na laman. Kapaong panilhig inagmay. Magpalaktis o panilhig. Kaya pasiligan na snata. Dumudag-dag. Di, saka. Malasad. Kaning buongon, bisag dugan ni mo makaon, okay ra, kaya di man naman lata ni. Lata ra dyan ni si Jaog. Ipon dyan ni mo nga, lata na. Pero ipon ni mo nga, kabangaan pa, dugay pa ni. Adyo, dudo dari ha, kay mangil na pagkan, dagan na pa ni mo pakpak. Pandi ng bahon. Bahon. Tamis pa ni sa una, pero wala mo karon. Lain na magiging texture, mura naman naging cancer. Naghan may mga bukol. Bitaw day. Sa una hamisun ni. Hanisan. Karon kay daot tapos siya. Ano siguro kanang tanab itong daginuto na laman sa bitaw mga salin-salin nga bunga. Siya. Di ko kaboylo kay mag-ujag gagang lamisa mahagbong gagang kamera. So pa ka follow sa Facebook page, follow ko ni jud to kay ning kamot ko nga makapo jud og mga content. E kani ang YouTube, ako man ning daily life. Ang ning personal life ni ang YouTube. Dinanong mga content mga kabuang ni Purami. Tapos Facebook daghan. Muta, uy! Pero guys, napansin ba sa punas ang ang ilong na, sa ka, baguhan kayo na, umuta kilikon, na may ikita dari gamay, na may bridge. Pero bisag na ako, kwarta, di mo ko magpa-rhinoplasty. Pero sponsoran ko ang okay ra. Kay, may gasto. Pero ako'y pagastohon. Nadi, uy, kung tintom ko sang naon. Pero librihan to. Willing, maghihapon. Na? Limbahan. Ganahan na badal itong dani. Mong nag-hot ko siya. Dugar ito din ha. Saan ra? Takan man. Gamay pa dalton mga 6 months sa ka. Ano nag-uumon? Si Dalton de? Ay, nabihay. Okay, mga duma na hang pisuan. Vitamin C maninuon eh. So, adto tay ganap karon mga kagahi, pero salamat kay apos pag-uban na mo dinhi among daily life kay wa man jud may kaadyoy ganap karong adlaw, wa may mga aktibidades pahuway lagi ang ilong sa. So, salamat kini agi hapon ning click gyapon ka sa tang video. I love you very much. Why break, why cambio? I love you tudo. Why break, why cambio? Nga na day tato. Okay na atong ano na kumakaya na ta. Hala, isudas kulungan ni sa ten. Ano di ka maluto na naginukod? Kaya nga nung imo nagigawas. Guys. Oh. Be, tilawan na kasi. Dadaag silik. Ay, panahit na. Oh. Why pa it? Tamis. Nandiyan aslim gamay. Diniingan ni sa una. Sa mga unang harvest na ni tamis yun eh. Pero okay ba? Alam mo yung gaton. So, mga anak tayo nyo, diyan na, naabrihan na. Di na pa dyan ka adyo yung pink. Adyo, das na kaya ram to ka pink. Mga salin-salin na lagi ni. Mga laug na. Ugsa, kuan pa. Laug.